Hello guys, we are here in Diborok, Pagadian City. So, aningan himi diri kay manguha daw og kanang kahoy nga para pwede matambal sa tutoy sa akong mama kay. So, mag-herbal sa mi guys, mintras ang akong mama napa sa Mumbalay nagpaayo dayon. Morning ningan himi diri kay naay ning kuana mo nga epektibo daw nga herbal nga pwede mapainom sa akong mama o pwede makatabang sa iya. So we are hoping and praying kaning himo ni sa Ginoo nga instrumento nga nyag may kainom akong mama nga ma-okay ug ma-normal ang iyang gibati. So maglisod jud kayo ang lugar guys kay bukid kay sa nga tanan, bukid pa sa mong bukid. Sunrise man. Punta ka na pag silang adlaw. Sayo kayo. Sunrise wedding. Sayo kayo. Na, sunrise ay. Teka, may magpapagilip ito rin. Muna kayo information rin sa mga tanong. Init. Pulang itu kepetan ya, untuk Pak untuk buka itu. Apa pun kena ida. Balai kita terus bukit ni. Ayo. Doa istirahat mga kilometer masuk layon. Nara. Dami sa Ginoo nga kung tulisan ni pasugtog balik. Sabi pasugtog. Ito, kay abay ni mga ba. Yan ba wala, yung pulis yung baho. Patay, may yamba ba ka? Kata yamba di maghakukan yamba god. Ikan sa music. Ipasa gini mo. Buwali, ipasa gini mo. Na patay, birthday. Pag lubong, di mo ko balibar si Gogo. Ibo to balibaran punya bang suko na. Sorry kau. Don kau. Oh. Ikaw mo bisa. Ikaw mo bisa. Lebaran ni ang kami sa pupunto kay Ginoo pastor ko na magwali ta. Kasi pasimpulong grabe kalipay ang ginawa. Kung nagmahay ko, kailan ko pastor, sala naman ako. Ako papa din sugot sa mga sila marawi kay hindi wag ginuang. Mari gira kita ko na ko. Papa din sugot. Pero ko lang mahay ay, wala ko mahay ko nila. Ano ko pastor. Kalipay, di. Sige, sama dia. Ito na yung susunod na ito. Ano na,
Lumata pasok na nahimo na timbak ni bagi food na. Besok na ibalay-balay mo. Uy, ibalay mo na. Ang sawa kada yang mau food di bar laki. Dahil ito ni ko kape ni tara. Ayo. Balay ko. Ibalay-balay mo kada usod. Takpa. Ako ko magulang ha. Bulak. Bulak na siya. Sino ang bulak anak nga? Puti. Ayun eh. Bulak siya. Kato na sa kahoy. Guys, ilang dalan guys. Isod kayo. Isod kayo ilang dalan guys. Ito po yung kay nabutin na gamay. Ano ko di burok ni. Moto ko yan nga bagi di pastor man ni pastor ay na mo. Bota dire. Talang ya. Tapos dito. Moto mo silo kapo na ka. Moto ko sa pastor. Bukid pa ni sa moong bukid. Guys, bukid pa gid ni sa moong bukid. Hey. Ito kahitak ba ni? Dua ko tawa, ulit ko ba sige nang. Pablo ang inyong mga pangabudlay dili matawag. So guys, we are here in Diborok, Pagadian City. So ani nga himi diri kay manguha daw og kanang kahoy nga para pwede matambal sa tutoy sa akong mama kay. So mag-herbal sa mi guys, mintras ang akong mama napa sa Mumbalay nagpaayo dayon. Mo ning nga himi diri kay naay ning kuana mo nga epektibo daw nga herbal nga pwede mapainom sa akong mama o pwede makatabang sa iya. So we are hoping and praying kaning himo ni sa Ginoo nga instrumento nga nyag may kainom akong mama nga ma-okay ug ma-normal ang iyang gibati. So maglisod jud kayo ang lugar guys kay bukid kay sa nga tanan, bukid pa sa mong bukid. Wow, kanindot sa tubig guys oh. Wow, kanindot silang tubig diring dakita. Oh, murag
Presko gini kaayo. Kay bukid kaayo siya nga lugar. Oh. Wow. Kanindot silang tubig. Wala, nabiyaan ako. Layo-layo na gina mo ang gibaklayan. Ang gibaklayan, guys. Ouch. Lalaman din mga bulak. Ikaang lang, para dili dako. Lah. Ikaw kinid. Ouch. Buka man ni kan. Ay kaangon lang ino. Lumot kay tanong din oh, baga man. Lah. Oy, Bulak, guys. Bulak sa bukid. aw, tingali aw baro. Puli ko dapat dah. Ouch. Dilik ni, wala na. Natay na sa dilik gad. Wow. Lan. Ya, ada sih. Kung ano, pabigyan mo rete nga. Disura kayo dito, oh. Napay balayan dito sa nahante? Layday. Adventure. Adventure kikain ni pagkakwaan eh. Agi tuyo lang gid ni siya hagdan di ay. Para lang maagian. Magkambubo maginhawa.
Adventure. Lah. Napaghabi mga balay dia. Ano man nangagi ni mga balaya. Na pa yung mga balay guys. Hanak na sila mangagi. Wala, buling na kayo ko. Mata pamig syudad niya. Sa paman ni Dapit. Gatiniil lagi. Oh, kutasan. Hala ka oy. Pinaagi sa mga labor mo. Naayon ko tungon sa pagigugma mo. Nalipay ako. Hindot lagi na ay. Muna pong usa. Ang singalan ng kuana di eh. Sangit po na. Hindot good. Dako na? Share hukum mo ba?
Sige, ano naman eh. Ini kaya sa bulag akong dalaga. Akong dalaga. Kung sa kasiyas ako noon. Ibig bisa nga bulak-bulak ka. Kitaan, kitaan. Oh. Gusto mahilig og bulak, guys. Eh! Bahay mo isa? Gahulat ra siguro to dito. Nay daghan diri. Oh. Uno, hulat ra siguro to di ato. Ah, dito, di na dito balik? Alahay na agyan? Ah, sakto gina dito lang tama agi. Dito lang tama ulit so, sunod na siguro to. Kuha mo dito ang ano, kahoy no? Tawag ka daw. Anang lebih anak mo ndak mo. Dili di magian di ato di ay. Asa? Dito mo shortcut. Oh, kagid gid. Kanang kung Ilid. ah, May kahoy tigit kaagay kahoy. Diyon ko, tambal. Diyon, Asan lampas to? wala sa diha pagkasunog. So ang simbahan atong tinura Domingo man. Hala, adto mo manimba dito? oh, nilayo pa di yung balay. Oh, kani. Dili pagi daw malit. Pagi balik. Una pa pasto. Kanindot. Mo na ginindot gid para langit gid. Una na siya. Pinili kini mo may Oh, gyud. Tinuod gyud. Bitaw kana bitaw kadasig. Wala gi maka na. na. Tulo mo katuig mong budde ni. Balik ni. Amo ba dili wala gid siya. Oh, Dugay gid siya. Tadi beli. Wala pagi siya nadala primero. Oh, nadala ha. Ah, Dili pa kayo. wa pa naluto. Kaluto ba? Pagkaluto na. Hindi ako timbang dito rin. Dito rin aptik ya. Pero dunay Dala na pero etika. lawas nga wala Oh, kalayo ni etika. Gani, na gini na nga balay diha. Na mo balay gid ako. Ni mama, na dire. Hala mo ba? Di ani sila dala na mag-agi mo atong. Milaen. Hala. Kay mo sa kaagi to. Sagbutan man mabuling mo ka. Hala mo ba? Laka nagurog na gani akong tuhod. Oh. Ay, ah. Hala ka no. Oh, napay tabok ko to. Oh, pagkita. Buras ka pag tubig sila dito oh. Ay, abe. Hindi ko balik dito rin. Sige ra pag kitang galugsong ganina ra matag nilugsong. Nyag pagawas ani sige ra pang gatungas. Balos saka na po ta. Kana balaya? Ang siyang mama ba? Dili pa ta. Layo pa? Oh, nan. Stand siya pag gamay na ana daw la. Hindi na po kayo. Hala ka no. Nagkaroon ko ari pastor basing. Dilag basing? Dilag tarsir ba? ay May tarsir kan dire. Tarsier. Nadi ay. Na dire. Nay tarsier hala. Ah, repet. Ana iba ba? Makita ron. Wow. Oy. jacket. Eh. Ito sa Dumalinaw, ang gamay ana 100. Haman, pangayo daw pa. Pangayo ko sa pa. Dito, magkata dito. Kadiyo. Sa may bulag ana. Ana na siya. Oy Ah, mga imi ana dito pastor nagabot. Dito. Dito sa syudad ni, tag 1,000. Oy, Oh, dala ka ang. Ay, may ati pirda ni ko, basta ni. May tigil pa 1,000 ba? namo. Lasang mo na ba? Mula. Hala ka no lasanga lagi kay diri no. Ligandeng gabi si. Grabe yung mga pag-antos nila. Yung Oh, pagbawas nila. kada Sabado diri ni.
Nga naman, mag Bible study. Sa mga tao di kana manibahay mo na. Dili magawas pa na dito. Wala lang yung Happy Church dito ra. Laka, wow. Kanindot sa mga tao diri oy. Guys, naday Tarsher guys. Hala ka pa. Imong balon. Imong balon na ulog. Naday Tarsher guys. So, hope nga makakita ko ana nga Tarsher ron. Makuha ana ko sa video. Wala pa sila sa ako sa diyan din na to. May pagkaon atong sildo. Ikaw, wakit bagasolina o pagkaon, pagkaon. I-reject. Dili galile, kana ba pala? I-reject pag yun nagkabot. Ano naman dalili? Asa ka kana dalili? Kaon din ang dali. Dili ko kaon na idon on. Hala mo ba? Nilami pod. Hala. Uy. Ay si Abi oh, luwaan yung palibot oh. Saan na niyo? Liguan. Oh, liguan. Bundal to diha. Ayaw kay doon na kay tubig. Maayong pagkaplano. Sugas tubig oy. Pakulita. Ito. Dita, duri pako mo rin. Pako. Kulita. Mga kadapit ko ha. Kay mga hapog na eh. Pako, saksako. Bakit babaw? Ala ni kayo ng pako eh. Wag ko kasulay kaon lang pa ko. Gusto ko makaon na na. Lami lagi daw. Medyo ko kakaon na na. Gusto kong makaon na na. Lagi. Napo na sila mga produkto dito eh. Hala ka no? Guys, grabe ka bukid nga lugar. Doon na pag yung mga tao nga namuyo. Istorya pa sa bata. Dito ka po yung mga sa simbahan. Kay layo ng yawa. Dili ka doon ng yawa. Sa dili, magsili mo mag-away. Dito ka mo yung simbahan. Pastor, ang bulag din sa ating trabaho. Pastor, mga bata. Ito ganyan. Itong kato-kato ating sulod. Ano nang usok? Anong bataan na? Ay, hindi pa ngayon. Oh, yung nalimbahay di mga bata pang siyon. Sino edad ng bata? Okay. Oh. Daanan na sa pagkatao? Uy! Hala. Hala. Napagay yung mga balay diri. Daghan pagdi. Napagay yung mga balay dia. Hala no. Hala ka.
May landalan kay ato la swerte naman layo na. Alang patag ng babaw naka FDS. Patag dia internet dia sini. Kana amo nang sumok. Amo na sakit na sila. Jadi anu sih. Jadi Muna guide eh. Dugay-dugay man patulong kong pastor. Importante napugsan sila. Dito hakog langgam na ibao ko mo. Importante gibuhat ako. Pero yan lagi pastor. Di ibitar mo ang yan. Servisyo kay namatay ba nga mandam dito. Sa magagat sa niya. lagi kita ron. Lagi dari patag dia. Liga og pako. Oh, pako. Kita rin sumuk ya, ini ke bawah. Patag ini. Patay ko sa baba. Dari pakuhan niya sa una. Siwayan mo na ako. Ah, man na pa, may pako pa. Ito. Tanggid naman ang pako. Pako og pako niya. Bulok-do kay kanang lukdo-lukdo ang kuan na niya. Ang paluan niya. Bulok-do man yan. Ah, inana ang concept. Niya. Murag brown isa na. Oh, niya pako kay sinaw. Sinaw nga kuan green. Sinaw ay dahon. Sinaw po yung dahon. Sinaw yung dahon. Maka Kuan saya ngata ni. Kanang bulok ko. Pero kada siya magin siya. Kamay raman. daghan din na mo ada kung lamak ka una. Ang patay sa bagbot, sirot ng sila. Dalili. Lagi. Hindi mo ayo. Lantaw. May manubay ng juta dalan, Stra. Ha? Manubay ng juta dalan. Ikot ng daan ng ganyan. Naapat ang tubig diha pa no? Naapat ang tubig diha. Katong asuta? Hala. Gisalig na ko ato. Kaingog ko ba ko. Inom ato na. Hindi ang tubig na kadula patag simbanan. Lagi unta. Kaya gini dali. Napun gahapon gadala ko. Pako di ay mo ay. Kaya may kalimot sa stick sa drama. Basig na. Di mo ta, gamiton pa ito hibis. Mato patag syudad no, lami naman kay tag mga karsones. Na buling mo kay atubangan oh. Ang sampot na ko kay ha? Wala gyapon. Hala pag balay oh.
Gani. Lakano. Lakano. Hinahan pa sila pamuyo diri guys nga. Grabe na juga siya ka bukid. Sa nga tanan og layo kay la karsada. Layo. Oh. Balay guys. Naiduha ka balay. Mo di na dalang, na di balay. Hindi nahataan eh. Pabalo-balo naman nagbalay. Ha? Ah, padayon di ay. Na pa yung mga balay guys. Diri? Wala ako rang nag-video ra ko ka ako rang pakita nila. Ngayon ani atong adventure aning adlaw haron. Bot gasa ni Magi. Kalami sa hangin. Kanindot sa hangin. Time out. Kanang mamaak bitaw, antik. Oh. Nauna nagpuyo ko to, di na ko kagwanta, kurog naman ko. Kuan kaayo ang yuta dito. Malangkat dali ko imo tambas. Vel Julius Reyes TV. I-search niya. Sige. Maghulog ko piso niya. Piso wifi. Ako maksudnya mesti ada bentuk. Gulay. Tik ko hara. I-upload ako dito ang dula gahapon pastora. Mo ba? Mga lingaw kay ko sa mga laki. Bubot kay sila. Di mo kabalo maawat. Lagot ka si pastora. Kabalo maawat. Pawa ni ali kabalo maawat. Kaya di pasa, di na mama. Pasa ni mao mura mag Mao ginang message relay. pag-release sa Oo. 10 siguro lain mura mag. Kasi ko naman siya, betul Teresa na betul bunda ko ate wat ato. So ila kay gid. Ang 200. Oh. Mo palakpak magdaghan on. Huwag kami, bulag pa kadaghan 200. 200 ito kapakpak na to. Oo. Maglibog na pag 10 sa polo. Oh, ilapong suntok ko na daghan. Lisura na dai so. Imbis walay giingon nga 3. 1 ang sugod, ang naguna 3. Kadaghan nagisiko. Kadai kana din. Patay na anak, talag sa mga katakop nga anak. Katakop nga anak. Sa 100 ko gapon ay. Papa po, nag 100 po. Ya, wali niya ha. Ah.
ito. Pag umagang na ito, ang iyong bana. O, dini, magpapin na. Oo. Ito. Ito. Ang bana. Umagang ito. Umagang ito. Ang tabihan ito. Yabi ko na, dilan mo lang. Yabi na ko na hawag ko. Lah, naghanag. Gabi, hagoy. Ay, dira, oh, pako. Punin na yung mong pastora. Okay na. Mm. Muni no? Oh. Kahit naman. Lepas tu dah. Lah, layuan nila. Yan, apa yang jangan dari paku pastura. Paku guys. Wala may udlot. Adara. Paku. Kanahin na gurundalan. Siguro. Kana pastura, oh, saan na siya gabi? Asa? Kana oh, kana. Sa lasang gid ta makita ng mga kuan no. Gabi-gabi lasag na ko. Tingnan pa ta daghang kitaan ron kay giganahan na may noong ko. Tapol. Kasi siya, murag, mampang eh, pero dili di kulor kayo. Yung tapol ka. Tapol nga. Biga. Biga. Sige. Kana. Mampang bulak. Ay, Siya, murag. ito puti. Dili, masaon itong... Makaon doon. Oo, makaon mo. Ingon mo kasi yung biga, ading nani dahon. Lagpay. Pamilyar, gabi-gabi. Ah, may biga pa. Itong puti, banag ko. Magalungag.
Oh, manong ang manto. Pero ang aday ko na atong lugito no nimo nga para Ana di ay. gawas mo katul. Katul. Iko ana ko. Diyan mo ito manong aga to. Oh, tanam ko nasa gupak lang ko na kay. Labuha kayo. Tanam ko na kay. Ang sito mga Bisaya man. Mga bulanon Sagada man sa bano nga. sa Bohol. Muna ang guro na. Kilala sila sa katuna da. Mga bulanon mo may lang kinaos sila ha. Yang mata, sana. Yang mata daw dia. Nagmay rin kayo ng gabi-gabi na narok ng lasang kay di man kaulbo kay ngandong. Makagawa sila, budag ko. Kada po sa buhat sa akong bisod. Karega na po na ko dito sa bisod. Okay ko bayo. Oh, tiki-tiki ang kilo. Kada tiki sa kilo. Full. Kada to. Sport. Iya sa hayop lang ni. Dayanan ko ito. Dayanan siguro ni guba o. Ang ko dito ang nagbuhat. Wala nang unggoy dire. Indaya pastor. Ay, aha mo to dapit ang tertiary ng gingon. Kini mo lasang ha. Ay, kini, pero wala na. Ay, wala anday. Tertiary guys. Kay, nangawala na. Ano ngalan sa, ano ngalan nila na diri ng, ha? Basing, so? Basing. Oh, basing. Basing. Dayon, kung sa sino ba, no? Kuan nang gamal. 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 Ha? Gamal. Gamal? Oh, sa kuan pa anong pa sa English pa gamal. Ako nang tinuon dito kapag ko ba nakso dito kapag busok gamal. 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 Basing. Lah, dakuwas kamatian dahil diha, oy. Diha ta nga gina. Tatlong oras na yung paglalakbay namin, guys. Hindi pa kami tapos. Oh. Higawas namin sa lasang. Ahan na po ka nga lasang. Amo ang sugoko na ni Ron. Oh. Yan na. Nasa na butagi. Nabi kay singgit diri. Kanindot lang gid sa hangin. Bawing-bawi ang higang. Pilasan patag binaklay. Pa, makapilas magbinaklay. Lalay pa. Bata ganun. Bata kayo. Bigriya. Bata kayo. Layo kayo sila syudad. Or highway. Pinapay mga maisan. Ang ilang abono ani. Layo kay gibihayan. Nabutan na kami ng ulan, guys. Buti na lang hindi tumuloy. Yo.
Tiger. Pero ko 20 itong Mirso, Edrin. Kahagod mo. Kapindi bulan. Ito ba, nungos na eh. Suko ko na kay